This is DXSK 95.5 Cool FM. Member KBP. Liwanag ko ginawa, kanagtanuron sa mga padako mga bandingan o agama, naguso mga padabandingan, a ipakaliwanag, ikapiyaw tanu, naguso pagtao. Liwanag ko ginawa, may pagpadatanuron, so bangsa niyo, pagarin niyo, laki niyo, si Asyaikh Ansari Abu Anas Abdul Malik Angni. Liwanag ko ginawa, pagkanagtanong uman gawi, nung tabuk walungan na Jumat, kung oras alas 7 sa kapipita, tamang oras alas 8 sa kapipita. Liwanag ko ginawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحمدك ربي حمد الشاكرين الذاكرين يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariami, mga bangsami, papamamakin iman to. Kiso oras tanong, isasanggay tanong, papagusayin tanong ron. So, perautan tanwa sabut si sagyang kaya kitab wala manasok Quran Al-Karim. Sa ko may po sa pitugoy na namiya pagusay tano so usayan ko surat Ad-Duha. Na papunalamatan tano so Allah Ta'ala ka pambagan tano niyan sa sabuta may ito pakiusay tano si ko Quran na imantok man. Na aya pagusayin tanong nagyang kaya bituin sa surat Al-Layl. Ay mana Al-Layl na pasok kagagawi. Nagya tigwalaw tala si sa Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-layli idha yagsha wan-nahari idha tajalla. Wama khalaqa adh-dhakara wal-untha. Inna sa'yakum lashatta. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Gina ni pagusenta no ko proud na ro na sabot sa ngaya oras ay ni pantagun ang goto alox tanong siguro alim sa tugaya pakasorgan wala si kubasa tanong brano natigiyan na walayli idha yagsha maana ibat ko gagawi igirap kikulub so kalibutang niya ito ay mana bitir wala walayli idha yagsha ibat ko gagawi igirap kikulub so kalibut niyan. Wan nahari idha tajalla naguso daun daw igira alumini wanag. Amana niya na ibat ko daun daw igira alumini wanag. Wama khalaqa dhakara wal untha naguso miya din ko mama gusto bubay. Amana niya na ibat ko miya din ko mama gusto bubay.
inna sa'yakum la syatta, kamataan asugal bukiyo na sabnaram bida-bida. Inna sa'yakum la syatta, mataan asugal bukiyo nam bida-bida, ulina sabnaram bida-bida. Fa amma man a'ta wa taqa, na sugman sutaw miya mamagay agu miya nang gila. Wa saddaqa bil husna, nagutian tunian so mapia. Pasano yassiruhu lil yusra, na palubud na meron kaparulian yan ko malubud. Sugman sutaw miya mamagay gu miya nang gila, gutian tunian so mapia, na palubud na meron kaparulian yan ko malubud. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanu yassiruhu lil usra, nasukman sutta wa miligt gu mitiram bisa gu biakam bukugien so mapia na palbud na meron kaakirian ko margan. Sukman sutta amiligt amitiram bisa gu biakam bukugien so mapia na palbud na meron kaakirian ko margan. Wama yugni anhu maluhu idha taradda, kudirun pakang gaya guna so tamukian amay ka maulog si ko naraka. Kudirun pakang gaya guna so tamukian amay ka maulog ko naraka. Inna alayna lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula. Mataan natig wala siar kami sutitu turuan. Nabumataan nar kami sukuri agu supaganay. Mataan atig wala siar kami sutitu turuan. Nabumataan ar kami sukuri agu supaganay. Paandartukum naran taladha, na piyaki ikhtiaran korkano. So apoy apu kedugu. Piyaki ikhtiaran korkano so apoy apu kedugu la yaslaha illal asqa. Da pakasoldun arwar ko maratai okor. Da pakasoldun arwar ko maratai okor. Alladhi kadzdzaba wa tawalla, asotomia pelis gutomia likud. Asotomia pelis agutomia likud. Wasayujannabu al-atqa, na pekawatanun sumianang gila sadusa. Pekawatanun sumianang gila sadusa, alladhi yu'ti malahu yatazakka, supapu memegay ko tamukian kaan masuti. Pekawatanun sumianang gila sadusa, supapu memegay ko tamukian kaan masuti. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ku kena abadin arko isa tahu asisir kanian alimu ambalasan. Ku kena abadin arkot isa tahu asisir kanian alimu ambalasan illa betiga awajhi rabbil a'la. Ugaid nasusinganin ko kasusu atau kadnan yan amapuro. Ugaid nasinganin ko kasusu atau kadnan yan amapuro, wala sawfa yarda, na matatangkad kesuatan din. Matatangkad kesuatan. Gina ni ini pantagun nagyang gotoa lokstano pangasurgan wala si kubasatan wa amrano. So sukman so usayanun o mga mupasiron si isaging kaya sura para pagarani. So ayamanan yan na sabut tanuron na tigo mga ulama paganeron itigira nagyang kaya suratul Lail na ayabitiraini malapim basisan yan nagyang kaya kapamamagay kapayamanan niya na suti kita no kapiyaw kapamamagay o din sa basatan ron na kapmura kapiyaw kapmura na gugiyang mambuang ko to karata agiyang ko ta kapligta o din natin kita no kapikto gina ni ayamanan yan na mala basisa o din na bitira agiyang kaya bituin sa surat al-Lail. Sukman so saba pa kinituron nun na padamya aloy kinituron nun sa isagiyang kaya sura sabab na giyang ko kagiyang so Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu
na aya ulaw-ula niyan lagi ang kuto si ko katataguiran si isa Makkah na naso mga Muslim mga babuba di emana niya na perhatian niran su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pagpumamasaan niyan siran na apringa saan siran ng mga Bisaya keran na sagadan siran no Abu Bakar na pagpumasaan niyan ko kibisayaon agi ang gusto mga bububa at mga Bisaya peringa saan sa ayabu kapringa sa akiran na sabab ko emana niyan na paratiyan na gitu miya panutul o Abu Bakar Ibn al-Harith gitu tutul man o emana niya susana diyan na miya katitian ko Ibn Ishaq apu man ko Abdullah asokon su Abu Bakar na miya pamasan yan su Bilal si iku Umayyah bin Khalaf ayam ini pamasan yan nun na Burda pamana ngota Burda nanditar na mapi paras dinditar no emanan yan na kuan mga Arab nagu asri awakin min dahab emanan yan na malaka emanan yan na 10 ka awak yang na ukiya na so emanan na 10 ka ukiya na upama masisagi nga masatanon na 30 emanan yan na mga 34 onsis o di pamanan niya 2 ka onsis kaya ko na nga kay nga bulawan na ons at yung nikapusa na amana niya na so ini pangingisi ko mga padagang di ko pilipat ang tano dahan lagi mo to isa ka ons nagito tira na wala mo to na ano tong ta dito 5 ka awak na mana nagiyang kaya sa giyang kaya 20 kamana niyan na 10 ka okay na so kagaano pitir uno pa makasuka sa buton na aya kala ini bulawan na 170 amana niyan na grams 170 grams yang alala yarga nga 170 grams ka 85 grams lagyuti sa 5 ka amana niyan na okay na kay sa pulo ay na amana niyan na 170 grams amini pamasaw Abu Bakar ko Bilal si ko Umayyah kibisayaw nabugiyo ta sati mana Burda amana niyan na ditar na mapeparas na so kaya ko ono Abu Bakar na pemaradika yan su Bilal sa emana niya na bilu ini na mapiataw sa mapipikir o Abu Bakar emana niya na simalawadar yan na makaliupuun sa giyang koto emana niya na kasuatun o Allah Ta'ala na gyuti kini turunan sangka iya surat Al-Laila isang luto miya panutul ikadua emana niya na inaluy mambu o emana niya na Abul Hasan Ibni Ahmad amana niyan na katiruyan na kirksagi nga ya surah atau iba na kita asbab nuzulil Quran na pada mi alwin niyan na sabab akin ituron sa ginga surah ada tigi na may anggulola tutulu Abdullah bin Abbas so pansa Abdullah bin Abbas na ayam miya panutulong murid yan na so Ikrimah na tutulu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma ada tigi na sakatawa mama agimuta sakatawa mama na adina kurma niyan agimuta kurma ang kutwa sakatawa mama na mita taduk sa giyang kutwa walay agiyang kutwa pubri agiyang kutwa pubri na madar lewata na agiyang kutwa mama pubri na igira manuto giyang kutwa mama akirik sa giyang kutwa kurma
Nagira mano to tiabidi nagiangut ubi na somyong sa gingut asindinian nagunian na tiabidi agiangut ta kormanian ka penguon sa pamana pengwa ko nganian na pengarororo keulugan no nagiangut to amana nian na atagagiangut to lakalama-lama nagiangut to pobri amada kelewata na andi ka pangaulugo giangut to korma na pupumuro tanagi ang guta mga roro niya mga wata na amay kami pamurutiran na natumipu udi na tigitan wa tom padagi ang guto mama manik sa gi ang guto kormanian na panguan niya nagi ang guto korma kika kapten ng mga roro niya mga wata miya nga pupurutiran na ukuno mo maniya na so korma na inami wata na kelutan yan sa pelakian lagi yung guta korma maaami wata na yung lagi yung guta mga wata na pagkagurok siya sa guta ulo lagi yung guta mama kirik sa korma na yung guta pobri ki mga wata sa yung guta amana niyan na mga wata na sutilita no masasabar yan matitigrian lagi yung guta kay ilayan yan sa giyang guta ulaw lagi yung guta mama sa giyang guta mga wata yan na inireport yan kung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agiyang guta kapakapupan tagiran agiyang ugyang guta kirk sang guta kurma sang guta karata yan yadat sa kapkelutan yan sa pelako mga wata ini giraman to miya purutiran ang utara unga kurma apa keniran na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigyan na lala na nasungarod niya mana niya na balingkad na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na minitu na yan nagyang kutwa kirk sa giyang kutwa korma na pitiro yan nun atikuno Nabi tu'tini nakhlata kalmaila allati far'uha fi dari fulan bukan karak naki atiku Rasulullah ang sallallahu alaihi wasallam ang guta kormang ka emana niyan na makaiindig sang gutwa ataga walay giraw bukan karak na kiatigin kakawan sami yung ka mambu mamana an ka mambu makuha so korma si isa sa sorga gitu bukan karak na tibu na biyong ta korma nga makaiindig sa giuta walay ang uta pobri ka an ka mambu makuha so korma sa sorga ay ako na pitiro agi ang uta mama kirik sa giuta uta korma na tigyan na madagla ko kaya tigyan ni korma na mata-mata na tigyan ayap kebubaya-baya ang kuko mga korma ko madaglo ni emana niya na taribung at tigitan no na nagyan nga na korma ko makaiindig siya gingan na wali gingan na inaloy nga na emana niya na ginatan niyan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa daniyan dinuto emana niya na begisa arga agi mo to ketiro no na bisa bukan karang no to kas mako nga mabusok korma sa surga na dito miya wala kun mambu o mama so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pagken gi nagi mo ta bitiara na gugi mo ta kirk sang kota korma maka indig sang kota wala gi mo ta pobre na kay ko na mabel lagi ang Rasulullah na tigin na ya Rasulullah bangarakan mbegen lagi ang kota pitiro kasagi mo ta mama korma sa surga mangarak na tigyan na bugan ka emana niyan na pamanakuan o makuha na kormanian na makaindig sa nawali a pobri ti kuno Rasulullah uway na ay siyo agi mo ta mama na sumyong sa giyang uto kirk sa uta korma makaindig sa uta walay agi mo uto pobri madaglewata na pitiro yan na tigyan na anto nga rin tigin na giyang ko to bitiara ni wa gusto Muhammad tigin na ayakya tigin na bitiara minakuan pitiro yan rakanakuan ukuno bugan na kanon naging korma ko taribunga na bugan na ko niyan sa korma sa surga na tigin na pitiro kanon na di amadak lakod na kay korma ubiid na kagigingan na korma ko makaindig sa nga na wala yang na pobre na doon na lagi din na taribunga na
Yuto tigi ini sebagai kanun. Na may kagiro ko lang tamama sang sagi utakir sa utataribu akor matigi na natigi na banga magudi pupusa ang anak or mga makaindig. Tigi na di kaya tigi. Di ko tigi pupusa. Inon tabuk man tigi no ba ayamanan niya na ba keswa na naso pamana kepekarga sa sumapipikir akan arga yan. Natiginan na mana mapipikir ka arga yan. Tigina uban na bangarakan simbiya patapolo akor mana. Patapolo po na akor mana. Natigo naging utama nakadadji tabi avem. Mapamana malaki at tigina na emanan yan na mapipikir ka. Pamaria tigin na sa satima na korma makaindig pinjangan na walaya yung na pobre na pamana kuan aya pagisambi ko na patapulo poon na kagi ko na kuan na tigi mo na gumugundugid lagi yung tamama na dad mo busang bunga mo to emana ni nakirk sa unta korma makaindig kaya kuan na tigi ko lagi yung tamama minibitire in sunabi tinanaki payo bigang siyambi ang orka na korma nga patapulo po na korma. Natiko nagiyong ito kirk sa giyong ito pamanakuan. Korma makaindig nanabata pakipsaksi. So kumuwata sa saksi sa giyong nanay mananiya na pitiro ka. So sakpo na korma na sibiyan ka patapulo po. Natigin na way. Na miyan adu na sumiyagod ang mga mama at tialwaniran. Na napiaka seksiran sa giyong goto sapo niya na korma na siyang biino naging utama maapatapulo na korma na. So kaya ko aniya nun na sumiyong naging utama masiko Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitiro yan na ya Rasulallah inna nakhlata qad sarat fi melki pahiyalak. Tigin na ya Rasulallah so korma makaindig na miyako ako na iman to na inibigay akan rakad niya Rasulallah. Na sumiyong so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa uta pobri akirik sa giyong uta wala ya kaarorumbo na giyong uta korma na pitero yan na giyong kaya korma ang makaindig sa giyong awaleng ka na iman to narka ka agur kumao nga wata ka iman na niya na pamilya nga na inituro na nga nakatiro Allah ta'ala wallayli idha yagsha wan nahari idha tajalla iman na niya na misyo paswala ko kagagawi igira manuto kikulub so kalibutangian na gusto ka daw igira manuto luminiwanag na gusto miyadin kum ay manan yan na mama agusto babay tigaging ya pugusi sa giyang ya kita ba tano doon na tigin kagiyang ya kaya siya pa wallahu ta'ala na aya pisyo pa niyan na so kagagawi kagiyang so kagagawi nagina ni manan yan na po na numasa na orian niya na tigin na initulugin nun may pisyak papman si ko kadung daw giraman uta luminiwanag na si ko masa na yapo na masa na kagagawi na gubuso kadung daw na orian niya natigin na misya papman so na Allah ta'ala si ko mga kaadnian mama agububay kagi mambu tigin aso mga kaaden na ayak ya pakapun tanong sa tanong mga manusia na miyaw na so mama kasama tanong Adam alaihi salam na miyaw na maadin na suki adin o Adam na burumbu ay mana niya gubu maadin so Hawa ay mana na sipe o dinatigitanoa kenwa ko busuk o amatanoa Adam so ay mana nagitigi nagingga yakatiro Allah ta'ala sa walayli idha yagsha na misi paswala si ko pag ay mana niya na masa kagiguti miyaw na aso kagagawi na tumindugun so kadundo na initundugin na misi pamambu si ko ay mana niya nakad niya na mama agong bubay ay mana niya na miyaw na so Adam aguso Hawa na kanap na begitu bu kaya mana tingin akisabot siyan na swallahu ta'ala na miyangadin na languan din na kaadinian na kabayayan nun amatatapa na piyakakilas yan sa anama mo na nabubayron Punra tanog na mga manusia na anama magububay. Mga binatang na anama magububay. Taman si ko ato din iba na mga suga na anama magububay. Mga papanok na anama magububay. Na languan na kaadun wallahu ta'ala ayakabayaon wallahu ta'ala na matatapa. Na piyakambala yan ang anama magububay na umanisa
na tiaguan wallahu ta'ala sa babaya si ko pedin kagyuti kap ke tatap agi ang utak kaad wallahu ta'ala kisabab ko babaya o magagaysa si ko pedin na keed lagi ang gutwa emana ni na kaparada kala nagyuti di kakeda agi ang gutwa emana ni na kaadin o Allah ta'ala na gitu. Ikadua, kesabutan saya na solau ta'ala na si sagiangan na kesipayan si ko kaadin emana niya na kagagawi kira manutara tigta no amini ko lupso kalibutan niya nagug sumambuso ka daw kira lumina emana niya na tigta no emana niya na miyaka emana niya na miyaka liwanag nagulso ang mga kaadin walaw ta'ala mamagububay na ayun siya pa wala na tigi na inna sa'yakum la syatta. Tigi Abdurrahman ni Sa'di ayamana niyan na mata-mataan so mga galbukyo ng bidi-bida. Ayamana ni nakapakap bidi-bida yan na ad na mga tao di galbuk na para sa dunia. Ay mapipikir yan na di galbuk na subuso dunia yan. Ado man na di galbuk na ay di niya ni kang galbuk na para sa iko akhirat yan. Na gitu, isaw to kang bidi-bidi mga galabakatan. Padap na yung seron ng mga mupasiron. Sa tinamataan na sa mga galabakyo na bidi-bida. Na di makang bidi-bida sa mga galabakyo kung di ayamanan niya na kang bidi-bida o antapyo. Gusto kang bidi-bida o ato na iniba na kelas yung galabakyo. At mambuti yung galabak. Na ayamanan niya na tigtano asarbu. Na ayamanan niya na gunggo ang galabakapan. Nasarabu makakabitian at tigitan. Adaman mamu yung galabak na emanan yan na basta ang galabak na yan so galabak na pipipian yan nagu emanan yan na iimpedan yan na gitu. Na ginan ni masosoy tanu di kapag nitaw. Mata-mata na so galabak yun ng bidi-bidi sa bidi-bidi kung niya itong gagaysa at na mapipikiran nagi dunia at man na mapipikiran nagi akhirat. Sipan di makang bidi-bida si sagiang ko to tigtanwa amana niyan na kala galubak na kugiang ko to gaos ung gagaysa. Iraman to na gito. So isa na ayabu antag niyan na tigi na asarbo kaya pagkakangam yagu si Mrs. Ado man na ding galubak na tigi na pakala nakika ini to ko na miya ka pusa taon pan na amana niyan na gito. Ado man na tigi na gibi kubuga ko. Mana si masya gito na miya kalalagay lubog kakagiyan. Amanan niyan na pagusar sa mga kasangapan na malagaos. Amanan niyan na mapasangi. Amanan niyan na malap ka na ba niyan na malap ka ragu niyan kakagiyan. Amanan na pagusar sa kanyan mabusi ko patot. Amanan niyan na pagusar na kasangapan gitu. So, giyan na ni Quran na pamana kesabutan ron na amanan niyan na emana kesabutan ron na gyud kababaluin yan turuan si isa tama ni sa kabangita sa dunia mata-mata na sa mga galubok yun na bida-bida na adna di galubok para sa dunia adna di galubok sa para sa akhirat aduman mabua sarbun aduman mabua togatak aduman na may ito pikir niya aduman na niya kalala pikir niya na swati ko Allah ta'ala so minggalubok pamaman ata wa taka emana niya na miya mamugay. Siya ko tamo kaya naragsa pa ng gidaan niyan. So emana niya na isasaparo Allah Ta'ala wasadaka bil husna. Nagbubinar yan, nagyang ko to kapamalas wa Allah Ta'ala si salongan amore. Gugyang ko to kambala si ikulang wano emana tigitano pinggalubog kong gagaysa. Pasano yasiru ulil yusra. Na naturo na midno to atigulaw tala si ko amana na penggunaan na miskanian si ko lango-lango ano kesabapan sa kaparolian niyan sa utama pia lagu pelebud na meron kagi na ni emana niyan na kesabutsan na igira mano to so taw na mapi pamikiran mapi niat mapi intention pamako sa katano na tinitano mapuro ambisyon kaya may pikir niyan na wala nagingot sa kapuro kay ambisyon mapuro mana niya na malaap kapip mapiyaso mapamikiran ka mitatakin ko puso kagingot kapunggalabag ka sa mapia pipikir na kagingot kapakasurga ka pipikir na kagingot mana niya na kapunggalabag ka sa kausbaan
Na sabab sa giyang utua, kapi agiyang utua niat ka. Na pagayon ng karo Allah Ta'ala, na aya kapagayon niyan ka, na penggulan na uang kanian. Si kung penggalabakan ka, ragis, pakapusyonutan niyan ka. So, mga sabab, kakakuang ka, kasabapan sa kakakuang ka, sa giyang kuto, mga pipia, ipakapia. Ayamaan na niyan na mapipikir ka, nagugito, panlabudin ra ka to Allah Ta'ala. At mana, ini mana niyan ro, natigyan na, paamaman aatawat pa ka, mana so tawa, aming galubag sa, mana niyan na galubag ka, mana niyan na kapamat lagi do kapamamugay, miya mabugay ko tamok yan. Lagi do, mana niyan na misa sadaka, lagi din so sadaka wajib, aguso sadaka sunnah. O di na miya mamugay sa mana niya na lagi do mga kafarat. Ibarat tuad na miya nga titaro yan na mga kadustaan na titano mana pag-aluis at tigtan. Na kini parate lagi yung gusto miya nga titaro yan. Lagi do miya kasi samaya. Na tigyan na miya ko na batabon kaya samaya ina migay sa kafarat. O di na miya mamugay sa lagi yung utas yung Abu Bakr. Kami maradika sa emana niyan na mga Bisaya apya mamasan niyan. Ikadu na minggalubog sa mga pipia sa apya kaukitian sa galubog. Sa ami emana niyan na dan yang panganubo ni sudukaw niyan na misimbayang, may anambayang sa sunat, may abumra, may haji. Lagi dito. Gitu raksa ayak yang gulula niyan ro na mapipikir yan nagyang guta kang balasi o wallahu ta'ala kulangwan nagalubog ka mga pipiyasi sa alungan na mori nagyito sa tawang gulaw laro na palubod mo no wallahu ta'ala agiyang kutua kisa sabab akakisampay niyan sa agiyang kutua mapya agiyang ganan bituin sa husna naginan din suya maana niyan o di na yusra naginan din suya maana natigitan o kasurgaan oy. So kuman mo buso tao ay mana niyan na o amamambakila wastagna. Ay mana niyan na miligit at tigitano ni paligitian so tamok yan. Wastagna ang jazai rabbi na tigi pamana niyan na ini paniran no wastagna ang jazai rabbi mana niyan na danian ay mana mitiran bisa. Ay mana mitiran bisa. Tigi na bakwari so tigitano beno tao si mandar ka basaba pensaisa. Mana niya na bako ato na ini ba na bako bak na ikinanglan ba na kay na langan na kan. Wanto na katiap lala ko sa kambu. Na mana na siyan niya na ginawa niyan. Dinyan kailangan subala sukad na niya. Nagito mana niya na tigtan wa sumili kita mitirang bisa. Mana niya na siyan niya na ginawa niyan ka. Pitinigan niya na dinyan kailangan sutuhan niyan. Arabul alamin. Wakadaba bil husna. Naraksa Pia kambuk kegi naging utaka pemalas wallahu ta'ala sa alungan na mori. Kambala si kumi pia-pia na gusto kapag kasorga umi pia-pia sa danyan uto paratiya. Pasano yasir huli yusra na langwan mambu kesabapan sa kakelaklakian. Udi natigitan wa kakergenirun kaketelakayan. Na mana niyan na palubud nun mambu Allah. Runian nun mambu pagayun. So emana gitu itigitan wa no kailangan na sumanusia na pumalalayo na pag-isi nga puso ka. Anto no ni matatagun ka, gupun matatagun lalayon sa puso ka na marata. Na pagayon ng hunong Allah Ta'ala. May alipin sa hadis. Ang unta tigi nabi, man ta'allaka ala shay'in, ukila ilayhi. Sa tawa tumatalapan si sagyong utasay. Naroon din pagayon ni Allah Ta'ala. Na mana niya nagupun, so tao na itatalapan na puso yan, nakapaminasa. Ay tatalapan na puso yan, naging utuwa, ay mana niya, natigtan sasana niya na ginawa niya, ay pipikir niya na di pumumugay kakagya, ay mana niya na ilabot yan si ikwato niya, di ba na sa lakaron, naraksa, di niya pipikir, nang utakabalas, kapumalas, wala sa alungan na mori, sa simipiyapya na mapiyag kaparuli niya, na simi rata-rata, na kikuan yan mo, buta marata, agalubog yan, na pagayunan roo Allah, sa mana niyan na langwan na ukit binasaba pakakalaklakyan naron mambu mana niyan na pagayunis kanyan wala nagyuto tigwalaw talawa maayog ni anu maluhu ida tarada dirung paganggayagun na so tamok yan ini paligtian amay ka mapusang sa kanyan si isagiyang kutuan naraka na mana niyan na wali adu billah nasalullah al-afiyah
Girama mo molug situasi ko naraka na daguna utamo daguno kaya pagintaw daguno ay mana niyan na miya paroli manusia si sabihan kaya dunia kadul makang gaya guna so utamo kaya inna alaina lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula apa kito kon wala taala asabab sangot gugaw wala na rakian ay mana niyan na si wala taala so ay mana niyan na turuan rakanan wala taala giyan na tigtanu turuan ay mana giyan ya ay mana niyan na turuan arken ni pumumugin niyan nanan si ko ay mana niyan na tawa kabaya iyan ay mana niyan na tigtanu kabaya iyan na maturu oy na so sabab sa giyan turuan arka iwala taala dakirik saya ito so ato ni ba na padakatero Allah taala sa isa Quran na tigina innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Matanas ka kay Muhammad na dingga kikituro so tawa kabaya ka. Ay ito ini sabab na kay sunabi na pinabnabnaran yan na maturo si Bapa yan Abu Talib kami rasa-rasero. Buhin na dunutub gano Allah Ta'ala ko Abu Talib bubuwas kanyan maturo. Nagyan na. Tigo Allah Ta'ala inna alayna lal huda mataanar kami suturuan. Na giyan na nakapkaturo tao kapkaturo na niyan si Kuwala gugiyong takapahasor ga utaw nagyan na pami ay mana niya na pamamagayanan o Allah Ta'ala gagawanan o Allah Ta'ala ipumugay niyan ko tao sabab o ungangan o di na hikmah ungangan na ay mana niya nakatawan wala ay mana niya nakagia so Allah Ta'ala na katawan niya na siya kito na mapisatan mapiyay emana niya na muat mapiyay ulawla na emana niya na tiyuro yan sa linim mo yan inibigay niya nung nagagawa kaya tuunaw niyang ko Allah Ta'ala na inibigay ron Allah Ta'ala kaya pakasorga yan na dito wa inna lana lal akhirata wal ula na mataanar kami plantig Allah Ta'ala sukuri agu sukuna emana niya na biya kaya nga dunia na panab na benar ka dun ayabu ke kuangon na sa emana niya na sa ini imbir kon walau ta'ala miya pasadaya ino korean arkaka na sumambuso akhirat na lagi dito mambukas so akhirat na mili kapananan o Allah Ta'ala na daabasan makapsulid arwar kaniya na gitu tigwala paandar tukum naran talaba piyaki ikhtiyara na karkano dun madaglatao agi mana na apoy ay mana niyan na pagkudug way ay mana talava na isa basa tanong na psirasu pwede na basa tanong na lumalagin dabo nagi na apoy ni giramano ta sumasarasu ba lumalagin dabo na piyakalakalaka na nagi ntigwalaw tala fa andartukum naran talava piyaki iktirang organo nga na apoy sumasarasu ba pagkudug isa basa tanong na lumalagin dabo pa la yaslaha illa al-ashqa da abas ang pagkasulit sa nganan naraka arwar ko tawa mara da ukurian niya tigitan mo emana niya na mara ta ukor alladhi kadzaba wa tawalla aginan mabuso emana niya na piyakang bukagin so Allah piyakang bukagin so Nabi Tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na daniyang paratiaya so Nabi Tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam daniyang paratiaya so mga ulama na din yung parati sa mga imam, mga pangungusiat, kapiyang alpasin, ang utwa, di ranundiki pangusiatan sa parati ang tanong sa Allah, parati ang tanong sa Rasulullah, naguunutan tanong sira na dua, unutan tanong sa subuan wala, na unutan tanong sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na piyakang bukagiran, kadairan utong gulaw na naaya mambuwa gulaw-leran na sira ni pagkadembeng, sa ngutan naraka, ayaman na niya na tigitan sa mga sarasin. So kuman susira nuto mga amana niya na mga tao mga anak ng kuwala na pinanggilan niya nuto sa yujan na buhal at ka pinanggilan nuto yung nagkaawaton so mga tao miya ato na iniba na pagka-kawat sa ngutanara ka agiyang kuto mga tao miya maratiaya siran so ay abinda laki apakaparatiran na diran di pa mabugay sa mga tamukiran diran yung guston sa mga tamukiran ka ayam mapipikiran na ansiran masuti ayam na niyan ang pagkasuti sa tamukiran ka ayam na niyan na miyako no mga miskin surkiran na miya suti pan sa mga ginawiran
kami ni pagawa ira nagi ang kutua kaligta na mana ni na gitu mini pamana gitu kakublagiran udah kakewatiran si sagi ang kutua neraka na wama li ahadin indahu min ni'matin tujza na tigu Allah Ta'ala wama li ahadin indahu min ni'matin tujza mana nada agu jina kena abaden arak ko isa atau sisi kanian alimu ambalasan ugi nasinganin ko kasusu atau kadnanian amapun amana na binga di tanu di amana nian na kanggalebuk si sagiang kaya dunia na aya pipikirangan na de pamana berka belasan galebuk ka si sagiang kaya dunia inun tabusum yang gudaw lang ka amapia ayak yang gudaw lang kaon na Arab ka hindi na simalaw ka si iku ay mana niyan na kasusuat to kadnan ka na nakagiyad yuti ay mana niyan na kailan bukangon napakapipiapi ang na ginawa nga wala so payarda ka kesuat kadin ka imbagir ka Allah Ta'ala so surga giyanan ideal lagi dia na darpa pagkataro to po ay mana niyan nakabayatan ay mana niya na sumanusia na diduga penuh na ayabu ka ke penuh-penuh yan na amay ka makasurga na may ano yung mabusa hadith amay kung ka makasurga supaya makasurga panganinta ko Allah Ta'ala mapaditan ron nasalullah an yudkhilana jannatahul firdausil ala na amay kung ka makasurga supaya makasurga na pagilisiran wala na pagisian niya siyaran na tiro niyang kirana na miya suat kanu tigiraw na tunak ni dami masuat dami paman na tunak ni amana niya na inu da paman na kabaya miya kontinto kami din amana niya na miya baya kami din na nagito tigulaw ta'ala amana niya na iman to na pagumanang kuskano na aya pitimanan amana niya na kasorgaan na imbukikiran wala na pakiilay kiran su Allah Ta'ala anda pun nak kay layaw madarla tawsifu Allah Ta'ala ituman jo ka pasurga nasalullah alla yahrimana na ladzatan nadari min wajhi an amana ni an ladzatan nadar ila wajhi amana na pupumangitan wala ditano dian papas si ko kakile tanu si ko buntalian lagina ni pituman tamana na kapakasurga utati wala wujuhu yawma idin nawabira ila rabbiha nadhira siyang utagawi na pekataan ng mga parasa pekata itu pekapia-pia ginawa niyan ay mana niyan na did na katibun sa kapipia ginawa ay sabo pekapia-pia ginawa kapekata itu mga paras nakagigiyang utakakilairan si ko Allah Ta'ala ipaninda do Allah Ta'ala may laitanus kanyan di tanong mapapas ka sa kailaitanus si ko Allah Ta'ala sa anuman amore. So mga bangsa may pamamakinig na katagun na Joseph man sa diyang kaaging ngaya di tanong di pamabusen ka madagalok man aging ngaya mga pakaisa na amana na etanong mansungan. Padami ako tanong siya pakaisa na tigin na ang kakaalim da sa kuku ipambagirak no karoma ka na gasto may tigo koron sa ipambagirak ko ina kan para gastuiran mo po. Di na bangon sa ubay ko. Kaso inakaloks ka na paliwater ka. Ay manan yan na kang gastuin kaon. Dati miyaw ya kakapunan nun na uriyan yan na miya kabangunga sa wala na mga babi pakalipati. Way so sa mga loks tanon na ba tanon pakalipati. Wajib berkatanon so di tanon di kang gastuin. Di kapan ka pa kayo bar kambungot ni karumanga. So ay manan yan na di nga di imi pamubay mi pangalimok ya makabusin na ka. Tigin na kakaalim pera so perak apa kanisab na gusto bulawan. Babay ko, bapagari ko so bulawan na titan na aya kapakanisabihan na 85 grams. Basta na bulawan ka 85 grams na kakuan ka sa sekat o mambu o tumugi. Mana katumugi ron na makasaragun akatatago ngon. Aya bisis ka kalender na hijra kalender na Gregoria. Na Gregoria ka hijra kalender bisis ka so agama na aya
babalu niya na tax ko kasekat na so kalender kamar emana niya na hijra kalender dia manangan na perak na kilapon so mga ulama ko kala yan man to kakagiya nga perak na miya kay to iarga girawan na ako na aya kalilit na tigi na 30,000 na tinap ke sobrang kakagiya 200 sa dirham taksanan wallahu alam. Guruak na tigyan pa kay siya kan ad natungan niya na malig tumo niya na miya pani ato na iniwanan miya tumo niya na miya panis miya panis pagka niya ini pumumugay ita po niya ng pernidusan niya yun na malig ito na ay mana niya na dito miya sa itanong ta kalig ito ay mana niya na pat siya unta kupusing si iko ay mana niya na kuha naraka na beauty dusan niya basta malig ito di pumumugay ito niya nasa panganang niya benar-benar madua di sa niya mapakikan si ko lulutian di nasiringan niya na mana niya na beauty dusan mo malig ito kaya kawanuan mana niya na pilig ito niya susala koron na pilig ito niya nagiginawa niya na nasa tao malig ito na inyan mambuka ito sa tugan niya pada pensalam alim adna siringan akan nap kebubayaan akan langun taman ay pembugayakan sa kebubayaan akan langun taman ay pembugayakan sa na orianian na pamagaan ta anak ko niya ni manto na dia kan ke atau na ni ba na dia kebubayaan sabab ka talian ta sa askania pagari ko miya kaisa dia nga na pakay siya ka na aya mo sa merak ka na malagi kakukuan ka adat eman na niya na pembugan ka nga na siringan ka kebubayaan ka na digat din eman na niya na kung pagali na so ato niya ni banakwan ulaw lang kaon ka asara eman na niya na may kung maprubi na mapiyakabis na kaginakan niyang kanya mamaganda di nga kasiring-siringan na kailangan na so tao na mapiya ko siringan niya piya pa nanto ni siringan ka pan kapir na miya panuto na pad ko mga salaf agi mo ta siringan niyan na sarwang na yung ta sarwang na niyan sisiyapan so tigitan mo marsikiran na ayaw mo ulaw lagi yung ta pad ko mga salaf ta no mga mga muslim na uman mapita na pelumpiwan niya ng utak kilidawalairan na ipilub niya ng utak marsi ka pagapon sa diyang gotoa sirengan niya na miya kapat poluragom na gitu di maulaula kaya ko na putay na tigi ko na pakisunguin yurak na nga na sirengan dalawa sarwang na miya kapanik na tigi ko na miya kaya kapanik akan saka kaya manto na putay ako na ad na tigi na ptirong ko ka tinan to no to na tigi nila nga man itigin nga nawalay ka na uman din mapita na pagapon so marsik sa ginga na nawalay niyo na kudud siya nga pagalitan nawalay ta na tigin na masusuakan na plumpyo ang kuwanan sa siko solid dumiya ka patapolo ragun na plumpyo ang kudim na dakor kad na tigin tiro kakagiyap ka na nang gila na nagwa ka pa man bubad sa lakaw ka sa buting arang na iman to tigin na pwede ako na pwede piyak ito ko nakarkana so kung sukyan nung nagyang ko sarong na miya kaburok tinedo matam seretigin kami rasay karakansa kaya pakasiringan tanah dengarang danan matiro na kaya sabapan sa kaya pakapag-Islam yan dia nga siringan ka di nga di piupian na eman na pipikiran ka na nga dingulaula so galabak ka kaya nito ka na so siringan ka na makuha niyan na kang utang mapiulaw lang ka ay dapat ka ubod na yaman na niya na muli mapasangi ka pa mamagay ka tiginin mo nga siringan na ka na kumbaga na ko niyan ay isasadi nga na di hindi pa magantaan na nabud pagkuman niya kumbaga na ko niyan ay dapat ka ubod kuan yan mabuo na ulaw lang ka aman na niyan na makapi ulaw la sa miya kuan niya na ulaw lang na di miya katuro ko sa sakatawa na sir kami ni sabab na pire ko kung nabalas si kwala la niyahdillahu bika rajulan wahida khairul laka mimma talat alayhi syams
So maya kalala suka kuasa na balas sa gingan na mana katuro tau si kumapesa siya kami ni sabab. So katim so pada pakaisa na tigya na alim ano man ay kada aduso miya kasipata sa Quran sa buto anakan sa nadapo tuman sa pasad na kinuko superaka. Ina pagari ko naginganan na misyo pa ka na dangar tuman na mga kiparat ka. Na ayaki parat na basta makasyo pa ka dinga ituman na paganeron na makapupusa ka sa talugaw na di ka mapupusa sa talugaw na pakanditarang ka so 10 katawa miskin na di ka siran mapagapanditar na pakakapagana nga so 10 katawa miskin na ginan amana niyan na kaya man tuloy dahil Bisaya na pada pamanap kibarat sa sapa na pagabugay ka sa makapamaradi ka sa Bisaya. Gurami balasanga wala lewanag ngarakan na uda adusat misusulda ta sa wala iso tawad na tamo kina di pisimiya di panapundi kata di na bangun na adusa ka gitu ang tadi niya amana niya nakapsimiya di niya kapundusa kapundusa kat narkera no to gusto Allah taala ay mata ang benar naska na takdira nga sobta diyo di nga mbulu ya ginawang kay banga pamana banga mabumawan nararambo di nga ay mataan na gira na mga pipia oras pamana so sipat sa akal ka lumalaka so puso yan na papumanuto na nga ng kapia kasin yan kapia gini ay di ikan di ka yubo kaya unta kapia ginawang uto kakaragana ni kira manuta may kakuasa sikat buwan na riya tiguin ruwag ay mana niyan na kapipya ginawa mata na so di mo mamugay ni gira manuta unta karagan na kaya bugan ka na unta kapakatapan na niya sa langit sa kaya pa kapya ginawa niya sa kaya ko na sa unta pamumugayan ka nas kami ang mamugay na mas mapya kapapakapya ginawa ka adigi unta bigan ka sabab sa duty waraan so tigo mga lamag yung kapamamugay na ibaratan na nung bula yung ta bula na sanjak kalbag kilbad ko naguti kabagra kapumbalton yan raka. Lagi din na suka pagamal sa mapya. Pamamugay ka sa mala mapya. Kamya kapya-pya emana niya na miya lala. Puragunan ka. Mapipya-pya ginawa nga. Bulong pinakaibilad. Bulong sa stroke. Lagi nga na emana niya na laka. Pamamugay ka. So puso na panganong kaniyan. Na suka pipya ginawa. Na aya ka pamana aya paniya kita puso na kapagutag kaligid kanggani na gitu na gina ni emana niya na mga asmagtan si sabihan na napakaisya kata maderla itiga na kakalim liwanaging gar kami uba pure mubah papinso ugagang sa pispan kagi ko na kuyag sa gilupa agus sa ego pangari ko gina ugagang nakalalay iman to na miya kalalay niya kawiyagan so nga sa yang na sisag yang na pagadian na miya lalay niya kawiyagan nira na miya makalaugagang na tatagumiran sa pispan nagid na dunia adam na mga ayap nakimangar ko na mga ulamag yung ta isa kera na classmate akan na sa kanya ni dilir sa ugagang sa kanabas ibu sa Pilipinas ka kabasan yan na si tamam sa Russia so halal so ugagang agi na ugagang kawan ato na ini banana miya makala sa lako sugo nga sip kunji ko mga itad buniw ko ay mana niyan na beauty tigiran na ugagang uto sa gilupa on kakaalim so karumakan na piligitan niyan si abiyakan ubarakan pakakan ka si abiyakan kawiyagan niyan na pagatuan ang si karumakon na diya kanon isurindir na diya ko kedusa uway miyalo itano so karumang ka na bukan yan pangkerarang iti sa pantagi ama ka na bangon sorin din ikaw pa kay uba so lukas ka na banga simbi sa emana niyan na sa katawa-taw binasala ka taw pero ang una so kaluluksi nga kay ama ka kaluluksi nga kay ina ka na wajib ka na nas kamang bu emana niyan na mama na di nga kipaligot kay karong mga so di emana niyan ako di patot na ayakatiro Allah ta'ala sa Quran na tina wa in jahadaka
ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Apia sunjulok ka na barkan o mana niya na banga ipeligo tiar ka kap kipena ko ton wala na dinga pa unuti sulok ka. Lalagi din naman si karomanga. Na ipeligo tiar ka na dinga pa unutan siya maka so apia so kikilimun ko na dinga pa unuti si karomanga. Da kabnari karomanga sa bakan yan si pagrana si ikulimo kagi ama ka busi inaka. Da dusangon wala wala. So kabugay sa sekat na kapagay so watata. So sekat na aya patutam ganun na so ayamana niya na so dir ka wajib so ayamana niya na kanggas tuiron. Diyan ko to ayamana niya na paliwater ka kanggas tuiron. Na gito na kanabayang unim bagay na so sekat. Kaso sekat na luda na natamok. Na kanabayang yung bagay ki wataka na so dudu tamok ka. So wataka na wataka din. Na so tamok ka na lumpnakir ka na ayangon bugan na so kebabayabayan ka ko tamo ka na so sekat na singa bugan si ko kanabar ka wajib so kanggas tuin ko. So wala ang balasan tan wala tala sa miyadak lama piya ko ka pamamakin giyo na siya tanu bukit tagu sa dingka sa penelamatan tanu. So mababaloy kirk si sagian kaya manan yan na radio station tanu. So gobernador tanu gusto mga pamilya niya sa kibubugan ni ran rakatan wala udah paru sagian kaya oras sa ditan ron kapag saratan ron man lagi daya. Balasan siya ranon wala dala sa madakala mapia. Lagi dito mambu penelamatan tanu. Lagi ngaya mga teknisyan tanu mga gabay tanu si sagi nga program pati sila rin kaya kaya sintong gusto mga pediran si RJ. Giyap na nga NGCP yang alasore ko ka pala tanu niya gabay sa program tanu. Gulagi dito ipapamangnitan no si wala sa siap niyan so lango-lango no mga datutano punon kan si ko mga barangay chairman taman din ko mga gobernador tano gobernador si saginga barm ipamangnitan no si ran sa tawfikan si ran wala sa pambagan niya si ran sa mga pipi pamikiran kasabapan sa itigudir tano pagtaw si saginga ari autonomous region in Muslim Mindanao na isang porno yan naging telo na Nobel so gugyan kaya Marawi City. Ipo mga nitano siran si Kuala sa siap niya siran. Pamakalun walaw dala so mga umuriran si Iko Mapia. Siran din na uso mga pamilya. Lagi dito mambu so mga ulama tano, biar kita no si serbisyo. Na dito no siran ng Pilipinas, ipo mga nitano siran sa kasya pakiran mambu wala po si ulang-ulang ano mga rarata pagpangapabog. Mala po na laman tano na swala. Salamat tantan so Nabi Tano Muhammad. Hada wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Gibuso luksyo pagarini lakini asi Sheikh Ansari Angni Abdul Malik asu Abu Anas. Salam na miskano. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. From Banao Radio Broadcasting and TV System Corporation, broadcasting at the heart of the Islamic city of the country.